So hi guys, good morning. Hindi ako sa family house. Kay nakasahad kong nanay nga mungari ko kay nainang ka nga kuwang og tamis. Ay say tamis puro gamay ra. Ikuha na laman ni naho ikanang i-shake kay arong makakaustatay. Daghan na ba jud? Namo ang paketan. Kay nga ni manihang i-shake na laman ni naho butang nga gatas kay arong makakaustatay. Yan. Ano ba yan dito? Solusyon sa kanang nangka nga di tamis atong butangan og condense. Bitaw si tatay ganahan nagnangka. Kaso di ka usap kay may ngipon mo ni batan. Jagang blender kay gamay raman. Di naman na nabasa. Nara dia. Alam mo, hinabot ko di. Di batang bahay, hi. Hi, say hi. Hi! Oh, hi, that's precious. Balik na sa Manila. Yeah, hi, dali. Bata na. Dali. Hi, dali. Hi, Precious. Bersama dapur ni lah. Kita mau tubig nila. Sanilas. Hi. Dira ng braso nito. Hi, kuno. Hi! Hi. This is best food. This food. Hindi napakita mo talagang tubig. Food. 6 na pod. No. Ita? Blender na, blender. Nakay mo yung anak. Nandiyan nga ni gamay. Hindi lah. Nano, wala, nano. Na. Yan, kang gani. Yeah. Di ka mo kaon. Yes. Ha? Yes? Yes, no? Yeah. Yes. Yes, mukaon. Muka. Ito na special. Yes. Hi. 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 Ate, naibalik na kami. Ano ba yung mga naibalik yan eh? Asa niyo balik? Bawas ha? Uy, hilo ko. Ata. Alam mo na ni. Ako na ni. Hindi mo lang Ito ito sa sa bayan sa buldo. Ay, picture ka. Basta picture ka. Yung bata mo ba? Lagi, mo ka ba na? Bungot na. Mandi di ron. Kungara. Dan Ito sa politik. Ito sa to. Tapos ako na napigag ma. Tumba na. Magpicture ikaw, Piang. Piang. Precious. Ginawa ko. Ay, kamera na. Kamera. Ang ganda na baso kami inim na ni. Mali sa tangan neta. Nade. Nah, minungot naman. Di mo open. Alam, di mo open lah. Alam, iba na. Ay, hala ka. Lugar mo bigot. Hindi man yun. Hindi dyan sa tayo kakaundan. Kaya na ha. Di man mo. Kawas. Hmm? Precious na na. Di ba una rin si Ja? Hala Ay, sa ay. Naka-blender na lang. Dako. Bukas. Kadto na lang, be. Wala na ngungot man. Bugin man ako gamita. Kaya man, kami katawa si Narana. Nagabaw man. Takot ang blender sa bahay tayo. Tapos sa'yo man lang yun. Naman blender na. Ang blender sa bahay ko to blender. Minsan, panda ni ko ang tiri. Siya ta na makakuha na ninja.
Yung ngunot na ah. Sus, bali-bali lagi, no. No, bali. Hala, Bali, bali. mo blender na. Ang bansa nang bi. Yung ngunot na blender ni Tiri. Nice. Huwag na yan, no. Little upaw. Saling akaw mag-little upaw. Kaya mag-eat ko no. Nawa pa matagaw man. Yes, lagi lagi sa darang. Ano na? Dali mo nga si. Ano na malini lang. Pagani. Pa. Papa mahuman lagi. Ito sa lutuon. Ano ka, no? Dali na kay sa man lang. Punto na. Ito. Ikaw, kung di pa na nagsimulit sa una. Oh, dali. Nagbutang na ta. Ay, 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 sa vlog. Sige, ay, ay. Huwag itabi siya. Kumugamit og filter kay narabay na nanaway. Hinja, musumbong kong tatay. Magpalaban kong tatay, tay. Hinsa may kasulti, tay ba? Kaya ning comment, ang basahan sa ning comment na. Ningan nga, kamaot sa imong dagway, tigulang na nga, naminyo na. Kamaot mo sang dagway, tay. Grabe po tama dyan. Hinsa may kasulti na, tay. Nabaw ko ng silawayan sa Ginoo. Nanaway gani ka. Silawayan ka sa Ginoo. Ayaw ka mo aja mo panaway. Bali. Mabot na magkinabuhi dahi. Ang tao mo sa silawayan, disgrasya daghan ninyo. Na, aja lagi mo panaway Di mo kay. taas yung kinabuhi. Kaya nga nung manaway. Ning comment na siya sa ang kuhan ka ng YouTube. Tataod na ni siya. Karon pa na nakitaan. Pero hapong hide user. Tinga lagi ko. Namaot sa imong, kamaot sa imong dagway. Tigulang na nga naminyo na. Madyo galing kay naminyo pa. Tayo no? Di ka manaway. Bisa nagbi mo medyo. Ayaw panaway. Lagi Tanong ka sa katao. tigulang na kuno ko naminyo. Ya kamaot ko na sang naong. Sana all, guwapa. Ang gitabunan gijangan kay udi lagi tabunan. Musikak pud. Guwapa ra ba pud ning comment. Sana to pagniwang dani nga mapelas tres. Merinda naman. Di ana na dia. Lagi mo na po si Jig merinda. Yeah. Asa saging na. Oh. Lagi mo sa merinda. Dumugan. Mo ang kuan kaniya gihimong smoothie. Ito banghang nangka. Mura ba sa ice cream na inuon? Ang ibutang sa freezer. Gusto ko naman susugan di ito sa ibutang na. Pero ko ang gusto. Nga na po ko'y kuan diya. Nasa hariya na kuan. Na ako'y suman nga bulang huy bitaw nga naibo kayo. Mo na diha. Isa nga nagipagniwang nga mukhaon naman pud. Oh, kaon is life man. Arang init ta judari. Tapos singat sa kainit. Ang labyo. Kaang ka dahay. Sa ganang kaon na. Maramban ako. Mga ikao sa Dang, paikag ko. Kuani ka ng
Shout out ko sa ang sa agaw ram silver na ho. Nagimo ani. Anak bangkuan, anak ni nung ikot. Shout out ko dihang Mirasol, darag imong suman. Tang Tilawan. Nasa de bukayo, nasa nga. Ano ba? Lami. Kaya hindi ko ito mo. Pangihi, hindi nagtubig. Hindi pangihi. Nga pa ko ikon siya, ha? Pangihi. Oh, kami. Guntan. Ano yung nagtubig? Tingnan. Patunguhit ka na nilang pupusa ka ba ang tubig, right? Ang di magagawin hindi, right? Pag umuhit ka ko karon, pag umuhit ka ko karon padungit na yan. Sa kabakong tubig na inyo na yan. Dan kasi may gabuli-bulig dili. Nga. Dan na ito nung sa nga na kahilwas ng peanut fruit. Sa? Peanut butter. Peanut butter fruit. Fruit. Peanut butter fruit. Kaya kung yung kag peanut tree, lahi ko to. Peanut butter na fruit. Kanang peanut tree, para bito sila Dr. Bean, nakatukas ba nila Dr. Bean? Nga na kahoy diyang namunga nga lignin, green. Mana peanut tree. Makambot to. Pagkaan po to. Ano ganda niya mo kung Hala, lami ng gikaon. Paikag ko sang gikaon. Bitaw magmerinda ko una-una, bisag di pating merinda kay muli ko sa kamalig. Nakahilak ko. Nilaga ang pagumangkon. Hindi. Nisuda rin na nanghid, hilak man po. Apil lang po may hilak. Basta nga mong hilak, maapil mo sa taghilak kay luoy man. Mingaw. Di luoy, mingaw. Di magudagang ihi manggudlay. nilagay patong gilang gabi. Kaya mo kami nagtulog pa daw matulog. Kaon ka, day? Di may taon na ni mo sagingan. Mabis kayo mukhaan pa kung dugan, gano'n po di. Kanay, Adi mo ganog ma. imuong banat nakit nay. Nadi. Saan mo pa saan patung saan pa Matuan. saan pa dumog nay. Para banta po ni may mga. Ako yung mapatag bugas nga nanda putukon. Pag natagsilig pa na yun, sikurangan ko higda. Ano pag nga init. Nay, okay ka na masubuan. Lami. Nanap ko isubo ni mo ang hapon nay. Nagenda kong palikon sa. Nay. Si Mama Atis, si Mama Iten na mabuntis na po na nay. Wow. Diyan 54 na edad. Hala ka, nabasak ka. Mabasak-basak ka, day. Man. Ano pa sa sana? Nay. Si Mama Iten yung itawag na di kita nay. Nay. Kunin mo nay. Sige. Hindi ko mulit na mo kay laay dadto nay. Sinalaadan datong amo ang bahay nay. Nga, kinalaadan ko.